Dire na. Hello. Dili kini suga ilang ka. Oh, pwede na. Magbutan. Sila dito. Hello, mana siya. Ya, siya. Hello, ya. Oh, napot sila payag-payag. Oh, tanganan na. Kaya yo. Pangalan na paman kay isahan ba man sila diha. Yes, very good ate na ana jud kay kandila diri. Oh, kandila. Kay kinsa ni diri? Na diha silang ate silang ya pilisa. Ay pagtamak te. Maunlod na sige tamak. Para sa Facebook ba? Ay sa ano, TikTok. Bati. Isa na diri. Pwede siya. Ay nganong ako pag picture niya pag analyze. Price Garden ba guys? Pagpalagani niya. Yeah, nani diri sa Price Garden. Sa mga dati. Dili kaloy. Yay! Hindi mo o magkuhan lang. Picture. Mana magtindi mo. Ika naman ka dira. Iyong kabalaka. Tuli na simahang atuan. Yuyo. Ayaw na sige kaguo. Yusin. Yusito. Nanay. Yapilisa. Hindi ko isa te. Ayaw na mo ka kuhan sa inyong mga Dagan man amigas. Akong gikuan ba nga makita mga matay man niyo eh. Nabasa nga ko plaster na diha. Isulod gani Ay ti. sulod dili. Wala sa bukid. Wala. Ha, wala sa bukid. Ahay. Laki naka-ideya sila ana. May kawat dire. Dito na sa kuan dag kawat. Pwede mong gunis sa suga, mong gunis ka ng kuan. Sugnod. Aw. Okay, amigas. Ignora natin yung mga kuan man na. Yoyo, mana, yaya, Lisa. Hello. Ay sobra di, talipay di. Wala, unlod na ron. Lagi pagsulod yun nila mga kandila. Wala mo nagsuglod ba? Aray. Isa po doon. Kanite mo na yung bago ah. Dili. Paglabo. Dili. Sabay ka tong pagkuan niya, ika 40 days. Ha? Dili na ko. Yung bago man siguro niyo. Pag ayaw na mo dira ni mana. Pwede, magbahaanan niya hatin no. Ang Kay? dire. Di ba? Ang tubig pero padulong-dulong tubig. Yala, naunlod man. Pundog yun. Diri po, pundog. Ano, bago pa na oh, natuwan. Kay mana kay nagpunong sa kanang tao dito sa kahoy. Pero inigdakuan ni mga gamot. Dako namang guda ka ha. Ang gamot tin, dako ko na tin. Hindi sila mahadlok, no? Mga balay-balay. Bago din gilubong. Bago lagi. Ang ganing bago. Wala ko man na siya tong diri siya. Oh, kapay ka may bago. Napay bakante oh. Napay sa dito bakante. Wala. Oh, guwapo. Oh, wapay ko ano, dag na kay bakante. Namang ko'y nabayaran eh, magtubli ko. Timang! Da, Tamak, maunlod. timang! Tamak!
Dili naman na siya makuha nila kay ang kuha na may siminto. Ano na siminto? Tabon. Dati siminto bago pa ang yuta ba? Di ba wa kita atong siminto nga dako kaayo. Naa. Laba dahil na siya. Ay wala dito siya. Maudi ay tingala siya. Na gisiminto naman ni ang anak ra ka kuha na ang yuta. Siminto. Siminto nga dako. Yung anak ka baga nga siminto oh. Gi anak bago pag gitabon Bago ng po yuta. gibutang ang Bawal eh, ano, di napoy libutang nga simento bulak, sa dira. babaw. Bawal. Tanuman. Masagbot mong good no. Naway pa niya sigo ko. Mga rin na siguro lang din. Oo, na may mga bulak. Ilang ang ginto mo na nakita kanina si Almighty. Asa ang kamera ano nga? FB lagi ni diretso imong kamera sil. I-post ni mo? Wala ko nang post. FB? Oh, FB diretso. Dili oy. Naro oh. Asa ni? Pero man gubo. Ay, balik ko mali. Dai. FB diretso nga kamera akong nakuha nimo napindot. Hala. Wala man na share, wala na ko i-share. Sig ay ano, wala na to eh. Inig online ako ana, wala na. Automatic na to. Ato bang diri? Okay yung mga mask. So natin yun. Hawod. Hawod ay kay puwan. Tapos mas ito. May kani oh. Tara na kasi pungay na. Ate, nanay, ayun mo na. ito na mi. Bye-bye na.